Nainamdumi nga ang atong gibuhat kay cancellation. Nganong mag-cancellation ko? Ako sa ansira ng number 1 nga dili cancellation akong gamiton. Aron makasabot mo nganong mas nindot nga mag-cancellation ka. So 2/5 times 15/20. Kung dili cancellation, di ba, unsay step 1? I-times ang numerator, ang babaw. 2 times 15, 30. Sunod, unsay sunod na step? I-multiply ang denominator or ang ubos. 5 times 20, 100. Oh, 5 ka na, kadako na ng bira. Nga, i-lowest term na nimo ka na manam. Hinamdumi, kanira gyapoy gamito na 2, 3, 5, 7, o 11. Magsugod ta sa 2. I-divide din ako 2. May mo ning 15, 50. Manako, wa pa. Wa pa. Ma-divide ni og 5. May mo ning 10. Mo na answer, pariya may answer ni Z og ni Jam. Pero ang akong gusto inyo gamiton kay cancellation. Nga naman, pag diri pa lang, ang uban, di na ganan mo tiwas. Pagkakita pa lang nimo 30/100, maingon na ka, ala, kalisod taon. Mo nang gusto nimo pagamayo nimo daan sa wala pa ka ni times. So akong suwatan og usab 2/5 times 15/20. Maggamit ko ron og cancellation para ani. Ang 2, unsa ko ipares sa 2 nga nasa ubos, nga pwede na ko ma-divide sa 2. Ang 20. Kung divide ko nito, may mo ning 1. Anaagi siya. Mo na meaning sa cancellation, imo siyang gitang-tang. Gilisan ni mo 1. Kay paris man silang duha, hinumdumi, mag-cancellation gani ka, nagparis ng ibabaw, ug ang ubos sa, asa ganito yung paris, ang? Kung i-divide ko ni og 2, mahimo ning? Mo na cancellation, imo siyang gi-cancel, nga gilisag laing number. Now, arin ako sa 15. Manam ako sa usa sa ibabaw, ang ikaduhang ibabaw, ako na pong iparis sa ubos. 15, asay pwede na ko iparis sa 5 o sa 10. Bisag asa nilang duha. Kaya pwede man 15 ugang 10. Pwede sa 15 ugang 5. So, ari ko sa 15 ug 10. Usay kung pwede i-divide nilang duha. 5. Kung i-divide ko ng 5, may morning. Kung i-divide ko ng 5, may morning. 2. Napagamay na nako ang duha. Mapagamay pa ko na, dili na. Si gamay no. Dili libog i-times. 1 times 3. 3. 5 times 2. Dili siya hadlok i-answer. Kay wa ka niabot og dako kay nga number. Kung imo tong i-times nga pareha sa normal nga pag-multiply, igdako sa number, ang uban maingon na, la, lisod ni. Mo nang gusto nyo, paggamaya daan sa di pa ninyo i-times.